Miabot na sa 500,000 pesos ang reward money nga gitanyag sa makahatag og impormasyon sa nahimutangan sa mga sospek nga mipusil patay kang Police Captain Joel Diparini niadtong Sabado, October 25. Samtang nag-surveillance kini sa Sitio Balao, Barangay Sudlundos ning syudad sa Subo. Gikan matud pa ang dugang 300,000 pesos sa mga wala magpailang nga mga tawo nga nagpakabana. Una nang nihatag og 100,000 pesos ang PRO7 Regional Director ug laing 100,000 pesos nga gidugang ni Mayor Nestor Archival. Patay si Diparini dihang gipamusil sila. Nasubo ang Criminal Investigation and Detection Group kung CIDG sa nahitabo kang Police Captain Diparini. Assistant Chief sa Intelligence Section sa CIDG Regional Field Unit 7. Gipasalig sa CIDG nga dakpon gayud ang maong mga gun for hire suspects aron manubag sa krimen nga nahimo nila ug mahatagan usab og hustisya ang hitabo kang Police Captain Diparini.